Kumusta? Ang ato ang pag hisgutan karon nga kabuntagon, ako ang kining gitaytulan og dili ka aksidente. No, diha sa atong kinabuhi walay aksidente igsoon diha sa Ginoo. Dili ka aksidente, dili ka sulagma, dili ka um, jackpatra or dili ka kanang sulagma lang igsuon or higala tungod kay diha sa Ginoo wala gayoy aksidente ang tanan no, subay sa iyang katuyuan, subay sa iyang plano sa matag usa ka kinabuhi no, dili ka aksidente o dili ka sulagma no. Ingon siya diana sa Psalm 139, Salmo 139 verse 1 paingon sa verse 17. Lord, you have searched me and known me. You know me when I sit down and when I stand up. You understand my thoughts from far away. You observe my travels and my rest. You are aware of all my days, all my ways. Before a word is on my tongue, you know all about it, Lord. You have encircled me. You have placed your hand on me. This extraordinary knowledge is beyond me. It is lofty. I am unable to reach it. Where can I go to escape your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to heaven, you are there. If I make my bed into Sheol, you are there. If I live at the eastern horizon or settle at the western limits, even there your hand will lead me. Your right hand will hold on to me. If I say, surely the darkness will hide me, and the light around me will be night, even the darkness is not dark to you. The night shines like the day. Darkness and light are alike to you. For it was you who created my inward parts. You knit me together in my mother's womb. I will praise you because I have been remarkably and wonderfully made. Your works are wonderful, and I know this very well. See, no, ingon siya diana, you are created by God, no, inward, from the inward parts, from the womb. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas. Ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay ka mang kahadlukan. Katingalahan og kahibulungan ang tanan mong gibuhat ug nasayod gayud ako niini. Naingon siya diana sa verse 15, nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini ug nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimugso. Ang tagal sa panahon alang kanako nasulat na sa imong basahon bisan sa wala pa kini magsugod. So kung imong tan-awon, akong imong pamation o sa imong nabasahan o sa imong nadunggan, nasayod ng daan ang Dios sa wala pa ka mahimugso, sa wala pa ka mugawas sa tiyan sa taguangkan sa imong inahan. Nasayod na siyang daan, gihulma giplastar na niyang daan ang tanan, ang imong kinsay imong mahimong inahan, kinsay imong mahimong puy-an o kinsa ang mahimong moatiman nimo ang mga tawo nga iyang pagagamiton. Nasayod na siya diyang iya na nang giplastar daan tungod kay duna siya katuyuan ug duna siya plano sa imuhang kinabuhi. Duna siya ipabuhat, no, duna siya ipabuhat kanimo no, sa matag usa kanato duna ipahimo ang Dios mao na nga dili aksidente ang imuhang pagkatao, dili aksidente ang imong pagpuyo karon kun asa man ka. Ang imong sitwasyon karon dili aksidente, dili siya sulagma kung asa ka unsa mang sitwasyon naa karon, kung asa man nga pamilya, kung asa ka nga pamilya naa karon, kung asa ka nga
Kinsa man ang nagatiman sa imo karon, naa ba ka sa imuhang tinuod nga pamilya o naa ba ka nakipuyo lang na nagpuyo sa imuhang mga relatives or imuhang mga kaigagawan or sa imuhang silingan igsuon ang imong sitwasyon karon or higala ang imong sitwasyon karon dili na siya wala na siya natago sa Ginoo, no, wala na siya natago atubangan sa Dios, nakita kanya o nasayod siya sa dagan sa kinabuhi nimo because you are not an accident, dili ka sulagma, wala ka na tawo nga sulagma lang, wala ka na tawo nga aksidente lang, wala ka na tawo nga wala ka giplano sa tawo, wala sa mga tawo wala ka giplano, pero ang Dios nagplano kanimo, ang Dios nagiplano niyang daan unsang orasa kang mataw, unsang orasa kang mugawas, unsang orasa kang mo unsang taknaa kang iluwal sa imong ginikanan, asang lugara, kinsay mag-atiman nimo o kinsay mo gamiton sa Ginoo nga mo raise up sa imong pagdako. Dili sulagma ang tanan, bisan asa ka nga dapit karon igsoon or higala asa man ka nga dapit, dili sulagma ang imong pagkatao, dili sulagma ang imong sitwasyon karon, do na magkagiatubang nga mga pagsulay sa kinabuhi, dili na siya sulagma. All things, no, ingon pa di ana sa Romans 8:28, Roma 8:28, all things work together for good to those who are called, no, diha sa Romans 8:28, ang tanan, no, ang tanan nga nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa katuyuan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyahang katuyuan, no, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa katuyuan diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa katuyuan, meaning all things that had happened, all things that will happen, and all things that would happen, no, work together for good to those who are called and to those who love the Lord, no. Katong tinawag, katong higugma sa Ginoo, no, ang tanan nga nahitabo, ang tanan nga mahitabo ug ang tanan nga mga magapanghitabo sa atong kinabuhi, konektado kini sa plano sa Dios sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, no. Konektado kini sa plano sa Dios. Mao na nga ayaw pag hunahuna nga aksidente lang, sulagma lang, ang tanan nga imong gikuptan karon, ang tanan nga imong naa nimo karon, whatever kind of situation man, unsa man nga sitwasyon higala o igsuon, no, dili na siya sulagma. Ang tanan dunay katuyuan, dunay plano ang Dios tungod kay gihigugma ka sa Dios o pinili ka sa Dios, no.